kaning Ginoo magtan-aw gid ni siya sa atong buhaton, nya dili ni siya malipay kung muhatag ta ngadto niya nga kana di ay sobra sa atong gikabuhian. Gusto gid kay siyang mo malipay gid ni siya kung ang atong ihatag kana yung tanan nga atong gisaligan aron ta mabuhi. Nya kamukha karon kining inyong pagsimba dinhi o kini akong pagmisa gikahimutan ka ni Ginoo. Basig sobra ra ni ba na may uban ngon wa jud ko kasimba pa der ngano man daghan kay ko glabhonon. Nanuroy man gud mi sa akong kuan na man gud mi bisita pa der akong igagaw or akong igsuon or akong pag-umangkon gikan sa abroad unya pag-abot akong gisuroy wa na noon mi kasimba. Ana nga naman kay naa mo gud sa atong batasan nga ang Ginoo pakapin. Kung naay lugar anha kos Ginoo ug wa gani lugar adi lang ko. Kung sobra kayo akong kwarta mo donate o kuhang gani kuhang pa man sa akong paginhanglan adi lang sa akong donate. Ana musabot ra ng Ginoo, di gid ay musabot ang Ginoo kay bawo gid siya sa atong kasing-kasing. Muna si Kristo nagniid siya sa templo, daghan man kuno mga dato nga naghatag og daghang kwarta ngadto sa panudlanan, pero mas gidayeg niya ang byuda nga mihatag rag duha ka dako, pero mao na sadtoy iyang tanan nga kwarta. Testingin na ninyo, sige man kung challenge ninyo dinhi karon ba inighogs kolekta nimba man gyud mo ihog kuno tanang kwarta gid nimo diha ihogs kolekta. Ano bang maglakaw na jud kay gulis inyo ba? Makaya nimo dili? Tanawa. Awa inyo mga naong. Luya kayo. Wag yun, mao din ay makalipay sa Ginoo di ay. Ana. Di malipay ang Ginoo ninyo. Na daghan kay tag mga usbunon. Si Santa Cecilia ug ang ubang mga martir nisunod sila ni Kristo, wa sila muhalad og kwarta, pero ang ilang gihalad mao gyud ang ilang dugo. Sama ni Kristo ba, wa may kwartas Kristo, pobre man siya dinis kalibutan. Unsa may iyang gihalad ngadto sa Ginoo, wa siya magdag mananap ngadto sa altar kay wa man siya ikapalit. Palitonon man tong mga mananap. Wa man siya mamuhi kay sige man siyang lakaw. Ana, siging sangyaw. Unsa may iyang gihalad, ang gidaan niya sa altar ang iyang lawas og dugo, iyang gipaagas iyang dugo. Niya kamo mosunod mo ani nilang Santa Cecilia, nilang Pedro Calungsod atong santos dinhi sa Pilipinas, nilang Lorenzo Ruiz, mosunod mo dili? Hindi mamumtingog ng simba mo dinhi asa kisab din yung sundon. Simba man mo. Sa atong unang pagbasa, paagi sa martyrdom, mao ang pagsunod sa sugo sa Ginoo nga dili gyud mo compromise. Kana bang why compromise? Kaning upat ka batan-on nga nabihag ni Nabucodonosor, niingon ang Yunoko nga nag-atima nila nga kining mauni ang pagkaon nga giandam sa hari. Daghan man to sila niya sud sa pila ka higayon, pakuanon sila, pakanon sila, atimanon sila, tudluan sila sa standard sa hari, gikas pagkaon sa ilimnon hangtod sa ilang mga kaning batasan. Nya si Kuan, si Daniel ug mga kauban, wa man sila kuanana o man sila maanad anang pagkaon sa hari nya para sa nila sa ilang tinuhuan kay pagano man to nga hari para nila hugaw ang maong pagkaon o gidili sa Ginoo ang maong pagkaon mao nang wa sila mukaon wa sad sila moinom nya ila ginang gibarugan wa sad sila masuko wa man sad sila manaway nga wa nay lami ang ila lang
dili lang may mukaon ana kay gidili na sa among tinuhuan. Siya unsa may inyong kanon? Siya tagaay lang ni kuan diya. Utanon lang og kanang prutas. Siya unya, ako'y kasabas hari ani og dili mo muhimsog. Nya dili sa namunindot inyong pangkaalam. Siya testingi lang. Wa man sa sila mamugos. Testingi lang mig pila ka buwan, nya inighuman na ana susiha ang among naong tanawa og angayan ba nga ipresentar ngadto sa hari. Nya kung di gani angayan, ikaw na lang ana mo'y hukom. Di man sad sila mosupak, pero wa gid nila buhata ang gidili sa Ginoo. Kamo, kusog ba mong mutuman sa sugo sa Ginoo? Kanang di gyud mo compromise? Unsa man? Or kusog mo supak? Ay kita kusog ra ba kay tanang ingon nga musabot sad ang Ginoo oy. Musabot sad. Ragud anang mingon ang Ginoo, ayaw mo paningil anang utang. Ana, ay musabot sa ng Ginoo oy. Atugo ng kwarta. Ana. Kanang giingos Ginoo nga higugmaay mong kaaway. Sobra na sa nang iyang gibuhat oy. Kasabot sang Ginoo, di sa nasayon. Ako sige man jud kog pasayloan na niya. Gisabot mo na nako sa pero ni sobra na oy. Mo na gyud upos na gyud akong pasensya. May mga inana ba no? Kusog kay tana, compromise mo na yung mga batasan sa mga yawanon. Nga unsa man mo? Diyos nun, yawanon. Huy, padingog mo eh. Unsa mo muda patay na mo? Sa Diyos nun, yawanon. Nya dili mo mo kan, di mo compromise. Kasi magkuntis ra taan eh. Pragod anang ay mo pagdag bata usa karon kay gidili pa na mga bata ni simbahan. Magdag yun. Sabta lang sad mi padiroy kay way mahibilis bahay niya. Gusto magin mi mo simba. Oy, compromise. Ana. Pagbuwag mo kay nagpuyo-puyo mo. Pagbuwag mong puyo. Aron di na mo kasa. Nya man pangumpisan. Di san madapa diri na namanggoy bata. Oy, abi na may bata magtipo na jud kuno sila puyo. Unya unsa resulta? Mamanghuran ang bata nga wa lang yapoy kasal. Nya mosabot ang Ginoo na. So pa mo gumi kwarta pa dir. Grabe wa mo'y kwarta, patay na unta mo ron. Nabuhi man lagi mo na manghuran manggani. Ana. Nya wa gyud pakasal. Mosabot lang Ginoo eh. Mga igsuon, dunay panahon na ang Ginoo mosabot nato. Kanus aman siya mosabot kun buhi pata. Ang Ginoo maghatag gid nato sa way sukod nga kaluoy og pasaylo. Pero timan-i mga matay bayata. Inig kamatay nato hukman gid ta sa Ginoo. Sumala sa atong binuhatan. Kadto wala na to'y compromise. Bisag pari pa, bisag santo papa pa, bisag obispo pa, basta inig kamatay nato gabaon ganitag pagsupak sa Ginoo. Wa na gid to siya chance. Mo nay ginaingon nga dinhis kalibutan ang gigamit sa Ginoo gugma, kaluoy ug pasaylo para nato hangtod sa katapusang pitik sa atong kasing-kasing. Hangtod ng atong will magamit pa nato. Pero inig kamatay nato ang gamiton sa Ginoo mao na sad ang hustisya sumala sa iyang Diyos nung kabubuton. Hustisya. Di ra ba jud kuno siya mailad kay ang tanan atong gibuhat nakit-an gyud. Ana no? Mabitan na kanang mag-inusara kaming mga pari. Kami ra man gyung usas kwarto. Usahay baya na baya manuktok. Na ay manuktok eh. Ana nya kaning lonely ta. Ganahan biya sad ta nga naa sad tay matupad-tupad. Aka mo waday mo anang una-una day. Naawa. Uy. Kisa kung taon na to'y wa magkinahanglag kuyog sa kinabuhi. Pero, inig ka-realize namong mga pari na ako, ika-realize na ako nga, di man din siya maayo para nako. Antoson. Nya, adto dayon muhangad sa Ginoo. Lord, murag naghigwaos gyud ko ron, murag wa gyud ko ron mahimutang. Yung Ginoo, Jesus, mahilo na ra ka ana, ikatog lang na. Dayan, tog dayan ka. Yung mata ni mo, wa ra man dahito, Lord. Kao niya mo patong gidayon.
porting problemahan nimo inigmata nimo. Siunan ka inigmatas pare na naitupad pagkadako ang problema. Ade mo mga problema na. Para ko nas bana, ang bana ba? Inigmata niya paglingi niya di niya asawa yang tupad. Ambot maproblema ba kang bana? Maproblema dili. Pertindak ko ang problema. Iniguli anas balay murag wa kay naong ikatutok sa imong asawa. Labaw na gyud og ang asawa inigmata lain ay iyang tupad. Pastilan. Torturong yung gana. Hantod ka mamatay. Nya kana. Wala na makitis Ginoo. Kitaan. Kana sa ana lang ng salaa. Napamay daghang sala. Labi na ginang pamakak. No? Kanang pagpangawat. Kanang korupsyon. Kana kitaan manas Ginoo. Di lang na makitaan sa tao. Pero mauna siya ay atong bantayanan. Ngano man ang Ginoo nagtan-aw. Nakaroon sa may itong buhaton, ikuan, ihalad ang tanan ngadto sa Ginoo. Ihalad gid tanan. Asa man nimo ihalad? Diha sa simbahan. Ang byuda diha nihalad sa simbahan. Sila si Daniel o mga kauban, gitamod nila ang ilang simbahan. O ang resulta, ang Ginoo maoy mipanindot sa kinabuhi nila ni Daniel o mga kauban nga way ikatandi sa ilang kahimsog o sa ilang kaalam. Way ikatandi. Kasiguro sa ko nga kining byuda, malipayon kay ni sa siyang kinabuhi hangtod namatay. Sama atong nahitabo ni katong byuda bitaw, kato si Elias, nagipangayuan niya ang byuda og pan, nga ingong byuda, gamay na lang kay akong harina. Katapusan na lang gindi nga harina, patay na maiguman ani. Ingos Daniel, tagai lang ko ana. Paghatag na niya sa ngalan sa Ginoo, oy wa gyud mahurot pila ka tuig, wa mahurot ang yang harina. Sige lang na ay harina. Sinanga ana. Kadto sang bata nga mihatag siyang 5 kapan ngadto ni Hesus. Oy ang iyang 5 kabukpan nakapakaon og 5,000 ka tawo. Nabalikan pagid siya 12 kabukag. Grabe no? Muna kining nang hatag nato karon, namalit natog slots o kaning nang hatag para sa akong birthday, balikan ginis Ginoo og 12 kabukag. Oh, daghan na biyan ng hatag. Nay, ang atong bugas katong 5 kilo packed rice sa 2,100 man to'y akong gipangandoy. Ang ato na rong nadawat, equivalent na sa 1,728 kabags. Oh, pakpak, Ginoo. 1,728. 372 na lang ka bags ang kuwang. Inyo ning pakyaw? 372 na lang. Basin pa day ugma. Ugma man ni nato ipanghatag. Brad Loloy, ingnatos Brad Kaya, ugma na mo manghatag, iandam na to mga lista. Lipay kay ko ani, kay makapanghatag ko, panahon sa akong birthday, daghan ang mga tao nga mihatag na kog birthday gifts. 1,728 na kabags ang gihatag na birthday gift. Kay mo na akong hangyo ninyo, tagaan ko yung birthday gift, ay nala na mga t-shirt, mga sinina, o ba pa mga sapatos. Ayaw na siya kana mga pahumot na ma-attractive lang taan na hinoos madre noon madugay. Ayaw na lang na hatagi lang kog cash or bugas. Kaya ang inyong ihatag nga cash, ipalit na kog bugas. Ang bugas ipanghatag ngadtos mga kabos. Ana, dili na para ako kay daghan na kay kog pagkaon. Na taas na sa ni akong sugar, taas na sa kolesterol. Adi na lang ni nakupunan kayo. Tu ay mga way kolesterol dito ay piyahok ay mga tiyan kay hapit usa ka adlaw kaduha ra ka kaon tingali ka usa kadtoy atong tagaan. Kamo sa dihang mga arang-arang pagkabutang, siging palitan ang mga pagkaon nga lami namo samot sa na inyong sakit ga maintenance na gani mo. May pag inyo na lang ang ihatag diri panghatag tanas mga kabos. Hurot pa ng inyong sugar, mudaghan pa na inyong grasya o kalipay. Sa ato sa mga slots dire, daghan ko kayo na itong gibaligya. 60,000 ko ni.
katag 1,000 nga DOPS, SBF, MM. Daghan kayong opportunity nga makahalad tas Ginoo ani. Kinasingkasing yun. Karon ang atong halin, medyo di pa kay daghan. 1,223 pa atong halin. Pakpakan yapon atong Ginoo ani. Sunang ganang 1,223. Di na biasa na basta-basta, no? Halina na ta. Mo na, kining mga tawhana nga nagbalik-balik og halad sa ilang kaugalingon, mao ni ang gikahimutan sa Ginoo. Daghan ani nila dili mga dato. Naasay mga dato kabus og pagbati, kanabang mubati gyud sa kabus. Dagko sa sila gihatag. Panabutang na imo text nako, Father, ako lay angkon anang usa ka kapilya. Pila may kuanan na, Father? 58 man ka nakasako. Aka ng kabags. Nako, i-times lang nag 200. Mauna na siya ay among usa ka kapilya. Nasa gi mo hatag oy. Nay mo angkon og duha ka kapilya, nay usay tulo ka kapilya. Nanay ning text nako balipay sa kay ko. Karon jutay na lang gining kapilya nga hibilin. Basin pa in taon karon mahurot na nirong adlaw. 372 pa man ka bags ang kuwang para masirado. Basin pa dayang mahurot ni karon, mahatag kita na. Pero manawat pa ko hangtod sa akong birthday sa 24. Kaya kung di matagaan ang uban, inigliwa sa birthday, tagaan yapon nato. Ana, no? So kini siya nagpakita nga duna di ay kasulbaran ang atong mga panginahanglan kung kamaotang muhalad ngadto sa Ginoo. Unsay atong ihalad? Ang ato gyung kinabuhi ug ang atong kabuhian. Ayaw kabalaka kay ibalik nas Ginoo nga rinato sa sobra pa kaayo sa atong gikinahanglan. Mao mambitaw nga diha sa atong salmo, ang atong tubag, unsa to atong tubag? Himaya og pagdaig hangtod sa kahangturan. Nganong himaya og pagdaig man ngadto sa Ginoo? Kay hangtod sa kahangturan, buan ta niya grasya nga dili gyud mahurot. Nahurot bagong hangin, kadugay na ani, nahurot bang tubig, nahurot bang yuta. Wa, ang grasya pakas Ginoo mo'y mahurot. Ay kabalaka na, naa siya supply nga sobra kayo sa atong gikinahanglan. Apan ang iya ragyong gipaabot, ihalad ang inyong kinabuhi ngari kanako kay ako'y tag-iya ana. Ug sama sad nga siya naghalad siyang kinabuhi para nato, muna na gitawag og exchanging gift. Exchanging gift. Ang atong kinabuhi halad niya, ang iyang kinabuhi ihalad sad nato. Ang kanindota, ako ganahan ko akong kinabuhi, ilisan is kinabuhi ni Kristo exchanging gift ba? Muna si Santa Cecilia, iyang gihalad yang kinabuhi ngadto sa Ginoo, karon ang kasantos, ang kinabuhi sa kasantos gihatag sad ni Kristo ngadto kaniya ug sa tanan nga mga martyrs. Manindog ta.